Kung daghan man daotan nga Katoliko, dili ka na makadestroy ba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoo. Kay sa sulat ni Propeta Jeremias, Kapitulo 5, versikulo 26, miingon nga atong Ginoo, daghan daotan sa akong katawhan. Kinsa ang katawhan sa Dios? Kanang daghan daotan. Palakpakan nato ang masipdi nga parahubog. Palakpakan nato ang masipdi nga mananapaw. Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoo Kristo. Apan pagbag-o na in taon mo, maula mo sa mga pastor nga niya sa atong simbahan. Mao nga akong ingnon ang mga protestante, bisan gamay, dili makatibhang ang inyong pagpagatake sa simbahan. Magpabilin akong maunungon ining simbahana, bisan pa atakihon ninyo sa bisan unsa man nga pagsaway kay kinang tinuod nga simbahan nga tinukod ni Kristo. Palakpakan natong Ginoo. Sa akong pagawa sa among tinuohan nga saksi ni Jehova, dili sayon. Kay nagpasabot ka na nga imong i-reject ang imong kinabuhi. Kay establisado na. O gidang tangyod og unom ka tuig una ko binisahin. Kay dili ko gusto nga makasupak sa akong ginikanan. Pero unsa may nakatabang kanako nga mo decide nga magkatoliko, bisan pagitugon ko sa akong ginikanan nga magpabilin sa saksi ni Jehova ang pulong sa Dios. Matod sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 37. Si bisan kinsa nga dunay labaw nga gugma sa iyang amahan ug sa iyang inahan kay kanako, dili takos nga mahimo nakong tinun-an. Sa ato pa sa paghimo nato gumadesisyon, dili nato pwede ikompetensya ang atong mga ginikanan, ang atong minahal sa kinabuhi sa Dios. Dili nato ikompetensya ang Dios sa bisan kinsa man nga gimahal nato niining kalibutan. Acts chapter 5 verse 29, we must obey God first rather than men. Unahon nato pagsugot ang Dios, inay kay ang tao. Mao kini ang nakahatag kanako nga mo decide gyud ko nga magkatoliko bisan supak pa ang akong ginikanan. Og may tungod sa akong establisado ng kinabuhi, miingon ng atong Ginoo sa San Mateo Kapitulo 10 versikulo 39. Si bisan kinsa nga naninguha nga makabaton og seguridad sa kinabuhi, mawad-an niini. Apan si bisan kinsa nga mosugot nga mawad-an sa seguridad sa iyang kinabuhi, makaangkon hinuon niini. Mao nang bisan pamawad-an ko, magkalisod-lisod ko sa dihang magkatoliko ko, kay dili man ko welcome sa atong simbahan. Ako nagtuo sa mapung sa atong Ginoo sa San Marcos Kapitulo 10 versikulo 29 hantod sa 30. Walay nagabiya sa iyang amahan o sa iyang inahan o sa bisan unsa man nga kabtangan niya kung propiedad tungod og alang kanako nga dili makabaton og usa ka gatos ka pilo nining kinabuhia o kinabuhi nga walay katapusan sa umaabot. Mao nang bahalag mag-antos basta ni ako sa tinuod nga simbahan. Og lisod ang pag-adjust. Nagikan ka sa full-time nga imong ministry, dayon to zero ang imong kinabuhi. Dayon sa Katoliko, unwelcomean ko. Dili ko dinapit sa simbahan nga Katoliko. Ngani kanos ako nabunyagi, Mayo 29, takna sa alas 4.
ngano man nga nahapnan man ko. Kaya nga among kura paroko mubalhin na didto sa lingig. Kaya resihapol man to, iyon ko nga, Monsenyor, usa ka mulakaw, hatagi ko sa sakramento sa bunyan. Og di naman kabalibad ang maong Monsenyor, mo nang iya kong gibunyagan, ako ang kinakatapusan nga iyang gibunyagan, usa siya mo adto sa parokya sa Lingig, Surigao del Sur. Kaya taga Barobo raman ko, ba't ay taga Mangagoy dire? Kay hands up daw ako na mga kauban. So mauto ang akong kinabuhi. Kaya anuel ka man ko sa simbahan, mo nang asa man ko padung. Ang mga saksi ni Jehovah, kung magsugat mi sa daan, mulikay na sila. Kay giisip man ko nila nga traidor, nagluib ko sa among tinuuhan, ug mao na ang pinaka dili maayo nga himuon sa usa ka saksi ang pagbudhi sa iyang tinuuhan. Ang akong kaso is apostasy. Nga apostasya ko nga pagkatao. Mao nang magsugat mi sa daan, mulikay sila. Labi na ako'y krus at ubangan, mangdagan sila. Kay mahadlok man sila o cross, ngano man sa among Bible nga New World Transition, gikuha ng cross, giilisdan o gistaka. Mo nang tulid. Mo na siguro usahay mangdagan sila kay naidakong cross sa ako atubangan. Apan sa pagkatinuod, gihigugman ako ang akong makaigsuunan nga saksi ni Jehovah. Nga kung makita ako sa saksi ni Jehovah, magdugo ang akong kasing-kasing ngano man naa sila sa simbahan nga dili tinukod ni Kristo, apan sinsiro sila sa ilang pagpanilisyo. Masakitan ko nga maglantaw sa mga saksi nga grabe ang ilang pagsakripisyo sa usa ka simbahan nga tao ray nagtukod. Apan mas masakitan ako nga mutanaw sa Katoliko nga niya sa tinuod nga simbahan, apan nagpatuyang sa iyang dautan nga kinabuhi, labi na ng Katoliko nga hakuton sa mga born again. Kay libre dito ang paniudto, pagpanguli, pabaonan og isa ka kilong bugas og 3 ka buok noodles. Labi na og pakapinan pa og sardinas, talikod na dayon sa iyang simbahan nga Katoliko. Mao ka na nga kamo nga mga Catholic faith defender, inyo kining katungdanan ang pagpalipod sa atong simbahan nga Katoliko, nga malig-on ang atong makaigsuonan nga Katoliko. Ang pangutana nganong nakaabot man ko sa Cebu, na ako karon sa Cebu Catholic Television Network Channel 47, gikuha ako sa presidente sa Cebu Catholic Television Network nga co-host sa iyang program diya sa TV nga Pahigmata. Iya kong gihimo nga co-host sa DYRC Cebu o DYHP Cebu. Magsunod bini Bradshaw, kung mamina mo kang Bradshaw sa iyang programa nga pahayagan sa kamatuoran, ang sunodan na kada Domingo kami na. Og doon na may karoy gihimo nga usa ka karaban, Bible Rally. Dinhida magikan sa San Pablo Parish, dato Migdigos, dayon miato mi Cagayan. Karon paghuman nako, musibat nako, kay doon na may rally ugma dito sa Cagayan. Kauban nako ang 5 ka converted pastors nga namalit na po sa sabakan sa atong simbahan. Og dayon human yana mo ato mi sa Patinay, Agusan del Sur. Pagkahuman mo balik aman ni sa Butuan City, mo balik na mi dito sa Cebu, human mo ato dayon mi na po sa Bohol. So amo ning gilibot ning tibuok Pilipinas og malagmit makaabot mi dito sa laing kalibutan o laing aron sa pagsangyaw sa atong simbahan na Katoliko. So nakaabot ko sa Cebu, nakaseminar ko sa Oasis of Love, ang pinakaunang community nga akong giapilan, Oasis of Love, usa ka charismatic na community.
Nakaabot ko sa Cebu tol, kay invite ko sa usa ka pastor na converted. Tulod dyan sa Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. Pag-adto na ko sa Cebu, nakaseminar ko sa Oasis of Love. Sa ikaduhang adlaw ang baptism of Holy Spirit. Dayon, diha na magsugod mi og kanang praise and worship. Sa saksi ni Jehovah, wala ko maka-feel og Holy Spirit. Kaya nga mong Holy Spirit is not God. Dili po siya person, active force of God ra. Dayon, kaysa charismatic, magsige man may hallelujah, kana rapod nga time nga nakasinggit ko hallelujah, nga naman sa among Bible, wa na may hallelujah. Gilisan man og praise Jah. Urihin si Jah. Daiga si Jah. Wa na kay babasa diyang hallelujah. Kaya gilista na sa New World Translation. Mao nga sa pag-praise and worship sa baptism of Holy Spirit, brakog nag-wild. Inako, Lord, kinsa maning nania na sa akong lawas. Grabe gud ako nga pag-praise sa Ginoo. Dayon, milutaw ko. Paglutaw, milagbas ko dito sa atop. Nakaabot na ko sa nganod, mahadlo ko ang mumata, kay basing yun og tinuod, mahagbong ko. Dayon ang ako daing nadawat is gift of vision, usa ka pananawon. Pag nakaabot ko sa maong kahimtang, nakatulog ko diha sa tiles. Mga 5 minutes ko nakatulog, ipukaw ko ni tatay, pag human na, ako na may lang nakatulog, ang uban ang lakaw na. Mangutan na moon say akong nakita, nakaabot ko sa kahimtang nga tuang ako maginikanan, nangayo sila sa pagampo kanako. Nangayo sila og paghalad sa mga pagampo nga dili sila hikalimtan. Sa dihang nahimo kong Katoliko, atuon ko sa ako mga best friends, mayon sila nga, Paul, kung buhi pang imong mga parents, dili sila malipay nga nagkatoliko ka. O gibati nako nga sad-an ko tungod kay akong gibudhian na akong ginikanan. Pero ako rapod ang mo comfort sa akong kaugalingon nga Lord. Ang ako mga parents, dili ko 100% ka na langit. Og labaw na gyud nga di ko mutuog na impierno to. In the sense nga nagpuyo sila sa matarong nga kinabuhi. Gipuy-an nilang balaan nga kinabuhi sa ilang pagpuyo nining kalibutan. So ako sa akong kaugalingon gituuhan nako nga naa sila sa purgatorio. O kung naa sila sa purgatorio, wala sila masuko sa akong desisyon nga magkatoliko, hinunua malipay sila nga nagkatoliko ko ngano man. Kung tua sila sa purgatorio og nahibaw sila nga magkatoliko to ko, moingon sila nga tama si Paul nga nagkatoliko kay ni ami sa purgatorio, baka ko ng saksi kay nag-ingon way purgatorio, og kami nga saksi ni Jehovah ang pinakalisod patuhon og purgatorio. Ngano man wa gani mi impierno, labi na purgatorio. Mauna nga sa dihang nakaseminar ko, nakaiyon ko nga naagad ay purgatorio. Dayon na akong pagkakatoliko lahi. Kaysa dihang mi-decide ko nga magkatoliko, package deal na tanan. Buti pasabot kay kiniman ang tinuod nga simbahan, guided sa Holy Spirit, nan ang tananiyang teaching tinuod. Bisan pa wa pa ko makasabot sa doktrina, akong tuhan ngano man ang simbahan dili masayop. Labi na sa mga dogma. Dogma means official teaching that all Catholics are bound to accept it as true. Dili pwede nga Katoliko ta nga di ta mo dawat sa pagpanudlo sa atong simbahan. Bisan pa wala nato nasabti dawato nato kay kamo maunay tinuod, maunay gitudlo sa atong simbahan. Mao na akong pagkakatoliko, bisan na ako iwa nasabti,
gidawat nako kay mao nang tinuod nga simbahan ang tanan niyang teaching insakto. Mao nang bisan wa ko makasabot og purgatorio, gidawat nako ang purgatorio sa akong pagkatoliko. Pero maingon po na akong mga relatives, Paul, ato itong papisahan itong mga parents. Kana mubalibad yun hinoon ko. Ngano man, nganong balibara nako nga pabisahan, ay girespeto nako ang ako maginikanan. Bisan wala na sila nagrespetar ko sa ilang tinuuhan. Mo nang maingon ko nga ayaw. Mo nang pagseminar nako sa Oasis, mga tulo ka tuig na ko ang Katoliko ni Anto, wa gyud ko magpamisa sa akong ginikanan. Mo nang sa dihang gipadayag, wa ko mangayo sa Ginoo bisan unsa, kay ako mi seminar lang ko, kay makikita ko sa akong mga converted pastors, kay nagtuo man ko nga ako raisa sa Surigao. Ako raman isa nga nakatoliko siguro. Pag ingon nga na ay mga converted, mo nang sa Cebu, mo nang nangandoy ko nga makikita sa mga converted pastors. Moto nga ang gihatag sa Ginoo bisan wa ako mangayo, iyang gireveal kanako nga dunay purgatory. Mao nga pag-uli nako sa Mindanao, sa Surigao, nagsugod ayon ko, miadto ko sa among kura paroko, ug didto ko nagsugod nga magpamisan na paghalad sa mapag-ampo sa kalang sa akong pinangga nga maginikanan. Mao nang sa akong pakita didto sa purgatory nga grabe ang pag-antos, pagtiyabaw sa mga tao. Usa sa atong santos mingon, ang kasakit sa impierno daw sama ra pod sa pag-antos sa purgatorio. Tinuod na kay sa video nga ang uluhan ang impierno tinuod kung inyo nang tan-awon, the hell is real. Makita ninyo unsa ang pagpanayagit mo sa akong nadunggan sa akong bisyon, sa akong naabtan dito sa bisyon nga purgatory. Mo nang dili nako kaya nga madunggan ang pag-antos sa akong ginikanan. Mo nang ang Dios adunay purpose kung nganong iya kong gidala nining simbahan nga tinukod ni Kristo. Kay isip anak, dili ko makatugot nga mag-antos ang ako maginikanan sa tuman nga kasakit nga ilang gibati dito sa purgatorio. Mao nang miuli ko sa Mindanao, dayon i-invite ko ni Tatay Dudong Lemchua, presidente sa Cebu Catholic Television Network, nga dito na kumupuyo sa Cebu. Dayon naman ko'y program sa radio sa Surigao, ako sa giplastar ang tanan. Gihatan ako ang Brad Alan Mihares, ang programa o siya ang may continue. Mao na akong kinabuhi dinhi sa simbahan na tinukod sa atong Ginoong Kristo. Dili na ako kalimtan ni atong Mayo 29, 2011. O sa ako migawas sa simbahan, nanaan ko sa Ginoo, Lord, daghang salamat. Ni anak ko sa imong simbahan na gitukod. O suma sa imong pong diha sa Salmo 90, ang kinabuhi sa tao is 70 to 80. Ang life span sa tao is 70 to 80. Kanus ako nabunyagan, ang akong edad 36 anyos. Mayon ko nga, Lord, ako nang na-consume ang almost half sa life span sa akong kinabuhi. Kining katapusang anib sa akong kinabuhi, ako ning ihalad kanimo, magpabilin ako nga maunungon dinhi sa simbahan nga imong gitukod hangtod sa katapusang gutlo sa pagpitik sa akong kasing-kasing. Hinaot kamong mga Katoliko, dili na unta mubiya sa atong simbahan. Ngano man, daghanang mga pastor ang namalik sa sabakan sa atong simbahan nga Katoliko. Kung gusto ninyo nga magbag-o sa inyong kinabuhi, paningkamot nga bag-uhon kamo, pinagi sa grasya sa Dios, apan magpabilin kamo nining usa lamang kamatuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Mayong hapon kanatong tanan. Ug usa ko mobilin ko kaninyo, ug usa ka hamubo nga pag-ampo. Please let us close our eyes and put ourselves in the holy presence of the Lord.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty Father, thank you so much for allowing me to know you. Thank you for opening my heart and mind to know your church. Thank you for the gift of life that you showered upon me. I will forever be grateful and willing to sacrifice my life to you, Lord, and to your church. I, together with the people who are present here today, would like to thank you for the privilege to be in your church. Shower us with your divine grace and guidance to become good Christians and continually glorify and praise your name now and forever. We thank